Abot lagi na kong gipan sa ba? Mana dyan akong gipangayo. Tay, mayong buntag, kumusta? Oo. Di ba na unsa na siya? Sa Dinanuma. Kaso lang na, pinakatuwid na. Sir Day, good Sir Day. Okay lang sa mga Day? Kayo sir, salamat sir. Happy na ko na sir, magkalako-lako. Wala ko diri, libot-libot diri. Salamat kay Sir Mertolpo nga naabot na sa ako ang wheelchair ka akong gipanghandoy. Katuman nagkatag niya. Thank you, salamat. Dako kayong tabang jud. Pasalamat jud kog dako nga naka-wheelchair ang akong mister. Salamat jud kay sa tanan. Sige. God bless, God bless, God bless, God bless. Salamat jud sa inyong tanan. Salamat jud sa inyong tanan. God bless sa inyong tanan. Thank you.